Tay pre, murag kasinsado na kayo ka ba? Tay sa murag nindot kag plano ba? Explain it mi daw. Okay na Kani, mo ni eroplano ni Kibuloy ako ning girintahan. Kita mo ani, master bedroom. Dako kay na. Nasa man to eh. Sir, pasinsa na jud kaayo muha, nakagawas man gud to siya sa mental. Pais nga gud nga plano. Oh, nailo plano, may langgam. Naa pagoylana. Akong master bedroom, hastang dakua. Naa pa koy laundry area, nya na po koy tabahante, babae ug lalaki. Naa pa koy kitchen, di ni basta-basta ni. Lahi ra jud basta engineer Berto. Hipuson sa nako ni. Kumusta na ka to si Berto, no? Dugay-dugay na to, wala kita ato ba? Ang gani no, ambot asa katong bata ato nga taon-taon nang gitong makita ato. Pero murag balita na ko, nikuha na to siya course nga kuhan, engineer. Engineer gyud. Lagi. Asas Ginoo, dawat itong engineer to pumaha to. Na engineer lagi. Tay sa murag si Berto gini ba? Uy. Saan si Berto? Tanawa lagi oh. Bert. Oy, Bart! Kumusta? Oy, Kuya Awa, oh. Ikaw may kumusta kay murag kasinsado na kay ka ba? Balita na ko na engineer mo daw ka. Aw, di basta-basta engineer Berto. Kaawang plano. Hawra mo droy plano ana pa langgam. Dali sa dribi kay may istorya ta. Yes, sir. Oh shit, not good. Musta naman mo? Kamo, unsay ganap sa inyong kinabuhi? Aw, tambay. Tay pre, murag kasinsado na kay ka ba? Tay sa murag nindot kag plano ba? Explain it mi daw. Okay na Kani, mo ni eroplano ni Kibuloy ako ning girintahan. Kita mo ani, master bedroom. Dako kay na. Napoy laundry area, napoy trabahante, bae ug laki. Tay sabi? Napasmuhan man nila kay Berto. Taysa. Oo, mato na ko. Unya pre mo na ra ko kay gitawagan ako sa kumpanya. Magtukod mig building ron. Building pa gisgutan. Nasa man to eh. Ay, sir, kabantay maglalaki nga ingani kataas tapos dakuon. Tay sa among barkada raman to, engineer man da to. Sir, pasinsa na jud kaayo muha, nakagawas man gud to siya sa mental. Tay sa murag si Berto gini ba? Uy. Saan si Berto? Mga pre! Buang di si Berto ba? Muna hindi delikado kay bay kana bitang mo eskwela bitaw ka nga dili ka kay insakto pagka bright. Hindi mo pugos ka mabuang juga na. Sir, asa di siya niagi? Na murag bawo gyud siguro to. Oo ka na. Tarunga nagdugdog ninyo ha. Para ligo ng ben. Ikaw, trabaho na. Sir, alit na sir, ulit na ta sir, mag-inom pa kag tambal. Ay ka, daot gyud si Berto bay. Oh shit, not good. Ikaw, mag-engineer pa ka? Di pugko oy, bahala mo diha. Oh, trabaho. Kunti ba ko ninyo? Sir, dali na sir. Oh, balag na ko agad. Patawag po ko sa opisina.